welcome back sa atong channel. O bago pa ka diri, welcome sa atong Bisaya channel. It's me Cheryl. O karon guys, special ang atong adlaw kay karon ang ahong unang tuig diri sa Amerika. So happy anniversary to me. Isa na ko katuig diri guys sa US. God, murag gahapon pa ko diri. Pero isa na katuig day. So tungod kay special ang atong adlaw, magluto ko og special na recipe. Then guys, arita pa ingon sa Walmart para magpalit og cake. Magpalit og cake, guys. So guys, it's my first year anniversary here. And this so happy anniversary to me. So it's been a year na layo ko sa akong pamilya sa Pilipinas. So guys, magluto na ta og sugod sa atong adobo. Ang atong panakot is ahos, bombay, og paminta na dahon, og soy sauce, toyo, og suka. So maura na atong panakot guys. Simple ra ang panakot sa adobo. So ato nang sugdan. Ang atong lutoon. So, di ang atong karning baboy. 1/4 ra ni sidza, guys. Gamayon rin ako pagluto. Kaya ako raman ang mukhaon. Magbutang na tag-oil sa kaha. Gamay lang. Okay. Pumanata nagbutang og oil sa kaha. Then, painit-initon anay nato. Ibutang dayon nato ang ahos o bombay o ipauwahira nato ning paminta na dahon. So nabutang na na guys ang bombay ug ahos. Pag medyo mo brown na ang bombay ug ahos, isunod na ho ang karning baboy. Ibutang na nato ang karning baboy. Then, isunod na nato pag butang og tuyo og suka. Ang suka guys, mao nay makapalami sa atong adobo. Putangan pud naho og tubig magamay. So, nabutang na naho ang tuyo, suka, diri sa atong adobong baboy. Ug karon ato anay siyang takban o mga 10 minutes para mo absorb sa karne ang lasa niya. Ug ang sekreto ana is atong pahinayan ang kayo. Para lami ang atong adobo o dili sana imong mukaging jud. Okay, so balikan nato na after 15 minutes. So syempre dili nato kalimtan ang pork cubes. So mao ni atong sekreto pampalami sa atong recipe. Nor cubes. Kuha ra sa nor cubes ang hong isagol guys kay basin mo parat. Diyan nato ra nang utrohon og tilaw kon okay ba ang timpla kung tabaang i-horot nato ang nor cubes na nabilin. Okay? So, after few minutes, this is the result sa atong pork adobo. Kini ka ng atong adobo guys. Grabe na kalamit. Humot. Og ato nang ibutang ang paminta na dahon. Yan. So, kung gusto nimo ang imong adobo is halang-halang, medyo halang-halang, ikaw ay punto, pwede po din mo butangan og sili. So, butangan mo og sili, guys, kaya idol na ang halang-halang. Ready na ni. So, kainan na! Magkinamot ako, guys.
Pero nang hunaw ko limpyo ang kamot. Lamig sa adobo. Lasap sa naman ang sarap. Tagos gid sa unod ang kalami iyan guys. So ang sekreto para mulami ang imong adobo, pag butang nimo sa tuyo og suka, butangan nimo gamay na tubig, gamay lang paigoon lang nimo nga dili pud sa kun ingon na basin mo sabaw. Then takloban nimo pahinayan ang tubig. Pahinayan ang stove. Then abuton na to siya nimo na mag-anam siya pag uga. So pag muuwil na siya, put pasabot okay na to siya ni absorb na ang lasa sa karne. So mga nailami. Then ibutang dayon nimo ang paminta na dahon. Tapos maganahan ka og halang. Butangan nimo sili. Wala doon nakalabaw ng adobo. Pusog na ko guys. Sinaw ang akong plato. Waya bilin. Pak! Sinaw pa sa akong agdang. Then, ang adobo, waya na akong mahurot. Naapay para ugma na ako. Grabe kalami guys. So, dinhira ko tub ang atong mukbang.